Pabiling sikat nga tourist spot ang Mount Manunggal di inahagsa ang eroplanong gisakyan ni kanhi Presidente Ramon Magsaysay uban ang 27 ka mga pasero niadtong Marso 17 tuig 1957. Ang makasaysayanong hitabo mo'y naghimo sa dapit nga tourist spot nga sagad taakon sa mga kuryosong mga turista ug mountaineers. Subli kining taakon karong Marso 17 atol sa ika-68 ka tuig nga kasumaran sa plane crash. Sa pagkahagsa sa abyon, bugtong nakasurvive ang journalist nga si Nestor Mata. Nasayran nga ang iro nga si Serging Abante mo imigiya sa amahan ug anak nga sila si Marcelino ug Francisco Noya nga makit-an ang dapit di inahagsa ang eroplano. Uban sa pipila ka mga silingan, ilang gitabang ug gidala ang mga biktima kaniadto sa Southern Island Hospital nga karon mao na ang Vicente Soto Memorial Medical Center. Ug ang amahan ug anak mismo mao'y mipahibaw sa militar sa hitabo, hinungdan nga miani sila og pasidungog sa Malacañang. Sa edad nga 87 anyos, mitaliwa na si Francisco Noya, anak ni Marcelino niadto lang Pebrero 26. Mato ni Rose Noya nakwa kinsa anak ni Francisco nga dako og natabang sa iyang amahan ug lolo ang makasaysayanon nga panghitabo. Subay niini gihangyo niya ang kagamhanan nga hatagan og scholarship ang mga apo ug anak nila ni Francisco ug Marcelino. Mihangyo usab siya sa mga turista nga magpakita og tahod sa lugar nga kabahin na sa kasaysayan sa nasod. Ako siya gikatabang kay siya man ang makaistorya sa mga panghitabo kung ngano nga nahagsa ang eroplano dito ni Ramon Magsaysay sa Mount Manunggal. Sakit man sa amo ang panumduman nga nawa ang among papa pero magpabilin ang iyang kabuutan, ang iyang kamahayo. Kamahayo diri namo.